Lakbay Katoliko, maayong adlaw ka natong tanan. So ato di ay nga dako nga pasalamat karon sa ato ang episode. Usa ka Seventh-day Adventist nga membro, I think nag-eskwela ni siya og pastor or theology siguro, si Sakaday Engelbert, no? Usa ni siya ka membro sa Seventh-day Adventist General Conference. Sige po ni siya usahay og sod sa atong live mangutana apan dako kayo niya nga pagpanimbaya sa Catholic Faith Defender, kay ang Catholic Faith Defender sa atong pagsabuag usa di ay ni ka talent nato gikan jud mismo sa Ginoo. Siya na mismo nag-ingon ana onya nang hinaot pud siya nga ang mga Catholic Faith Defender naas maayo nga panglawas. O kini day mga Catholic Faith Defender dili ni basta-basta kay sumala pa niya mga gahi kay ning Catholic Faith Defender gyud sa pagtuo. So paminaw na to ang iyaha mismo nga mga pamahayag o mga pagpanimbaya or mensahe niya ngadto sa tanan nga mga Catholic Faith Defender. Ang ato po nga mga friend nga mga safe day, happy Sabbath, and then regards ko sa inyo, labi na yung mga safe day nga always naga-live, always po naga-program sa ilahan nga mga pag-vlog. I hope nga padayunan na inyong kadasig, padayunan ang inyong nga talent nga gihatag sa Ginoo na mo ay makahatag enlighten, makahatag usab og motivation sa tibuok kalibutan. So ari address si Brother Eugene, bisan pa og nagalain tag mga pagtuo, pero we love you, no? Nahigugma gyapon mi sa inyo. So katarungan lang, pinagis ka matuoran sa atong mga pinangga nga mga CFD, wala lay no hard feelings, no? Ibutyag lang ang kamatuoran, wala may problema ana. Salamat usab ni Brother Eugene, bisan pa og inanin ni Sir Eugene during sa iyang programa, pero nagpabilin gyapon ang iyang pagka-professional buotan nga pagkatao. Nadre salamat sa pag-rate sa mga CFD talent ay namo gikan sa atong Ginoo. Okay, God bless Brother Eugene sa inyong nga mga patrol, bisan asa ka mo na nga naasahin nga parokya atong i-greet ang tanan nga mga RCC, sila ni Sir Sino RG, sila ni Father Darwin, sila ni Chong Pangibot, akong amigo na nakakontra gid debate na kausa lang, pero kay gibawala naman ta sa atong mga pangulo nga mag-debate, so ato lang ihatag sa uban nga mga liman mag-debate, no? Ay dili pa pwede nga mag-debate ta. Okay, so Brother Eugene, God bless sa imo diha sa imuhang pagkamayo. So ang mga ato mga CFD pod nga mga uban karon, dili na ko ma-mention ang tanan, sila ni Brother Paul Alima sa taga Bohol, mga Bohol chapter, no? Nga kanunay gid sila nga naga-on air sa vlog kay argue gid versus kamatuoran, no? Atong makita tanan nga mga CFD, no? We love you, no? Bisan pa og naghisangka tas kamatuoran, bisan asang dapita, pero ang gugma ni Ginoong Hesus na gihapon nato. So sa mga CFD sa chapter sa Cebu, no, I hope nga namos may panglawas. Nakaanha ko dag Cebu, nakalid ko diha, nakaadto ko plaza, pating hagay ang mga CFD diha sa Cebu. Ganas plaza kanunay. Nargi na doon sa Perba ang mga CFD diha, regards na po ang tanang mga CFD nga nas may panglawas po sila karon kauban sa minaras kinabuhi. So nindot kayo ang iyang mensahe atol gyud na sa iyang live, no? Unya kung ang uban nga mga depensor sa Seventh-day Adventist maingon nga kamong mga CFD gikan sa yawa ang inyong pagtuo, gikan sa yawa ng inyong kahibalo, pero kining siya nagtuo gid sa dako nga ang atong kahibalo gikan gayud sa Ginoo. Regards ko sa inyo, labi na gid yung mga CFD nga always naga-live, always pod naga-program sa ilahan nga mga pag-vlog. I hope nga padayunan na inyong kadasig, padayunan ang inyong nga talent nga gihatag sa Ginoo na mo ay makahatag enlighten, makahatag usab og motivation sa tibuok kalibutan. Og dagan kayo nga mga gahi sa ato nga mga Catholic Faith Defender. Nakaanha ko dag Cebu, nakalid ko diha, nakaadto ko plaza, pating hagay ang mga CFD diha sa Cebu. Ganas plaza kanunay. God bless.